ka. Lord, thank you kay Lord. Ay, di mo kalimot ni. Ay, di mo kalimot sa pag-ampog panalangin kaniya. Thank you kay Lord. Sa magyara ka na mong grasya. Thank you kayo. Okay. Kini ko basta ng lagats kang Trifon Morales. And then, akong partner sa mga si Randy Tayan. Kumusta ka mo? Alas kay kung ako pasulti mo, no? Asap kita. Always say a prayer. Bueno, ang suwat ang pagkuro ng hatagan ng pagtigad, no? Pero dati nis usak ka... Usak ka lalaki de. Mga patago ng sangan nga amay. Kini gibuhatan og duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kay sunan ng atong sender si Amay. Ambot no, dili sa ingon nga fairness po sa uban kay doon na may mga tarong nya doon na po yung mga inani sa akong naobserbahan ba. Doon na yung mga tao bisag unsa ka pobre, doon na gihambog. Kay ingon sa uban kasagaran kuno manghambog ang mga kwartahan. Kay doon na magyud sila ikapanghambog. Pero kining pobre bisag way ikapanghambog. Nganong manghambog man gyud? Mao ni akong asawa. Bisag pusoy mi pirmi ba pobre kay mi manghambog gihapon. Pero alin yung masayran ang ako ang sugilano, no? Inanion ako pagsugod ang kanan, samtang nagkanta-kanta ko sa ako ang cellphone. Hinay man. Usagala ko ba? Okay naman. In my heyday, young girls stood up to me. Everybody seems to have time to devote to me. Everyone I saw all swore they knew me once upon a song. Main attraction couldn't buy a seat. The celebrities were dying to meet. I had every accolade bestowed in me. And so you see, if I never sing another song, it shouldn't bother me. I had my share of fame, you know my name. If I never sing another song, or take another bow, I would get by, but I'm not sure how. Always pushing, but you love it all. Do you have to learn to act like you're above it all? Everything I did, the world uploaded once upon a star. Frame citation hanging everywhere. Get a scrapbook full of thoughts I can't recall it all. There were times I felt the world belonged to me, and so you see, if I never sing another song, it shouldn't bother me. I had my share of pain, you know my name. If I never sing another song, or take another bow, I would get by, but I'm not sure how. La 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 la. Ay, Tarong nga, pamute. Kay maguba ang atong bad image. Image ba dayo eh? Tarong ka ba? Nahibaw na ba ang tanan nga mga silingan dinhi kung unsa ka kanindot og tingog? Sa indot ko taon. Lisod kayo ba nga makadungog sila sa imong tingog nga murag nagkalisod? Napay high note nimo murag kalip. Ay lang tao na isulti. Bida, kinuwayo sa di mo eh. Bida, waka man namin sa mga galingon. Naagi kay hambog ba? Murag maawas gini imong hambog. Ay, ana man gid na kun dunay ikabog ka magawas-awas mo ng abilidad. Ano sa man ka? Ay, lam di ay abilidad ko tang. Abilidad nga akong nakita nimo no. Talya, kana gyud imong pagkahambugira taon nga mag-awas-awas ang imong hambog. Ay, may na mag-awas-awas ug sa way suhod. Oh,
Ilum na, ay bisag usaon yung kanon biya. Lisod yung kay sabto na. Nito to na kayo kay mayo ka, kanang mayo ka manubal ba. Pero sos ambot. Nakakapan lang yun mo dahi, kay kanang panlabi yun, grabe kang hambog. Dong amay, ayaw na lang kung palag na akong abilidad. Wash and learn na lang. Oh, wasan mo na. Kano ba niya? Wash and learn ka na lang, okay? Was-wasan, tinuod ka maray mo. Sigaling mo kayo kang mura kanina ba? Pagluto dito. Laban usaya kung sa taon tungod ni ako asawa kay bisag unsaon akong pasabot mo gawas kun iyang pagkabugira nya wala man ko ikabuga ay siya ba way ikabuga wa gani hapit ka payt og pantig bra pero bugira lang yapon and then Uy, Mari. Ayaw na lang pagtagkatpaan ng atong karsada diha, Mari. Uy, kay wala gud tao na at timanas atong gobyerno. Unsaong sudlunon man kaayo ni. Musod man aning mga kandidato din kunting kampanya na. Pero guwaganay ambot lang. Hasta ang ayuda, di nakabot din Kana tungod kay wa mo gunay ayo atong kapitan Mare. Bida ako pa na kapitan ay bisag gamay likis kalsada, simentuhon dayon. Kana mga lungag-lungag sa kalsada, tapakan din nako. Bisag kanang ngipon nimo na ilungag, tapakan ko na. Ha? Ngano naabot man ka sa akong ngipon, Mari. Lainan ni mo, Mari. Uy. Ay example na Mari. Uy, pananglit ba ug ako gi makapitan ay sos. Wa pay bagyo nanay ayuda. Di na kinahanglan maglinya-linya pa sila para pagkuha silang ayuda. Ako na silang pangitaag kwarta. Ipadala ko sa GCash. Unya ugway Gcash, Mari. Aw na may kwarta padala. Ipadala na to. Hasol na kayo na, ay, nasunugan, naigaw pas bagyo. Nya, palainon pa ni mo ng taas kayo para sa ayuda. Di na mauoy. Mao nga makaluluoy ang tao. Ana, samot ka makaluluoy. Maukid, Mari. Pastilan, Mari. Ninduta dig ikaw mo ikapitan, Mari, no? Aw, samot nagmamayor ko. Kapitan pa lang ganin na ha. Mo na ni akong plataporma. Inig ka mayor, samot. Ngayon sa may plataporma ni mo pananglit og budaran kapag ka mayor, Mari. Kana, mo na nindot ka tukion, Mari. Kung pananglit no, ako mudagan pagka mayor. Kana mga traffic light na karsada. Ako na pabutangan og speaker. Kaya na mga padlungon yun. Unya, Mari. Kana mga manglabang nga di magtan-aw, bisag go mo labang yun. Iniglabang pa lang anak, mutinog ng speaker sa traffic light, mubadlong nas mo labang. Unsa may sulti, Mari? Mubadlong, moingon nga, hoy, ay pagdaghag! Uy, Mari. Aw, mauwawan gyud. Mo nga magmatngon gyud ka, di gyud ka mulabang basta go signal. Matay, Mari. Murag ikaw ni Mari. Unsay ikaw na? Ikaw na gyud ang akong butaran, Mari. Ah. Dagag kapitan, Mari. Recorded by X Thunder Gaming. dagang kag kapitan. Yes, dong amay. Mo'y gusto sa katawhan nga padaganon ko. Kinsa man sila niingon nga padaganon ka. Si Mariwini, Kinsa pa? si Yara. Oh. Ingon ka, daghang miingon nimo padaganon ka diyan si Mariwini, dai nimo nagsulti ana. Wabil oral nimo eh. Ural. Klaro. Siya mo ay gisultihan sa mga tao nga ako kuno padaganon kay sigurado nang daog. Ingon sila? Bida si Mariwini. Ingon si Mariwini. Si Mariwini lagi nag-ingon. Siya lagi maingon nga padaganon ko. Sobo ka diha day oy. Basta mudagan ko. Usa! Pagyon papugong ako asawa, bisag giunsa na akong lalis taon. Bisag giunsa na ko pasabot, di gyud siya masabot. Kay dako gyud ang pagtuo nga daog siya. Ang pulbida, mao nga ako rin sa gipasagdan. Kay mag-away man mi og sige kun ako sa lison. Unya. Sorry na day ha. Kadaghan ko nimo pamalit. Mag-meeting mi karon yung oy para sa umaabot nga eleksyon. Kay dool na lang bay ang pag-file sa COC. Mo nga ako na ning hanayo ng ako mga batos. Unsay batos? Ako mga tao, ako mga konsihal. Kay mudagan ko kapag pagkakapitan. Puro yung kana day talya pulbida. Siguro lagi, lagi. Maliso pa'y bukus kawayan nung kang akong desisyon. Ori ay subot mo ipasabot magbitong ron mo. Mao ganing namalit ko ani kay ako ning utuon ron para naami makaon-kaon human sa meeting. Kay bawo ka na ning mga tao, di na mo dugok og kanang way kaon kay mga pas mo man sila kun way kaon igo mag-meeting. O nga preparasyon ni nako para sa sunod na tirada. Pag niyo ba ni kalaki. Sige kay magluto sa kuani dong ha. Kamao di kang luto Ay ako pa. Wa ka kay bawo nga chef ko kani adto? sa tanod Dili sa restaurant. o sa restaurant nabi. Katuko nga sira dayon kay na bankrupt. Aw, bungot sa ito inyo mo. Okay.
Uy, salamat kay ninyo ha, nga ni gud mo sa kumpani May. Bisa naghuot ta, pero luagi hapon ang akong unahuna nga mudaog ang atong pundok, ang Team Barat. Oh, yes. Mari. Sa ganito ibut pasabutan ng Team Barat, Mari? Okay, Mare, alang sa kasayuran sa tanan, nganong ginganlan ko nig Team Barat, kay kun ako na gani ang mamahimong kapitan dinhi sa to barangay, tanang mga palitunon dinhi, barato na lang. Yay! Pakpak mo! Pakpak! Gawas anang mga palalito dinhi ka ng mga buhis. Buhis nato, barato na lang. Yeah! Kanang naay mo lukat o barangay clearance, barato na lang. Barato pa sa bugas katag 20. Yeah! Timan ninyo ha, sa tanang mga problema ni dinhi sa barangay, naa ang Team Barat. Yes. Andam sa kanunay sa pag-ayuda o pagtabang kaninyo nga akong mga lumulupyo. Yay! Mabuhi si Kapitan Talia! Mabuhi! Paningog mo, oy! Wa man may support, oy! Ama, may eleksyon, oo niya. Kita-kita raman diri. Wa pa mga tao nga atong gikampanyahan. Ay, practice man ang ato dong. Bitaw! Basta ha, kay atong isiguro nga mudaog yun ta, siguro nato. Kanang kapitan nato diha nga nagsinaw lang agtang, basta hisgutan na ganing ayuda, maglaid ang tiyan anak, kay di ay gigamit na niya ang kwarta para sa ayuda. Ilisan ta na, ako'y mo ilis anak. Tanya for Barangay Campaign! Yay! Practice pa ni, practice. Madam. Yes. Kinanglan nga maginahinay tao kanang paramdaw sa mga tao ba? Nga mudagan ka pagkakapitanya. Kami pagkakusihal kan? Yes. Dapat lang dalyo. Kinahanglan nga ato nang i-plus tala nila ang Team Barat. For Captain Talia Lahoy-Lahoy. Unya for Councilor Fresca Alanganin, Talio Kabughat, nya kanang kuan. Mangita pa mata para makumpleto ang pito ka konsehal sa Team Barat. Okay? Mao na kap. Ang nga gud nga itagay mo daog kap. Salamat. Kap, sunda ang style ni President Digong Kap. Bitaw ka, nga kanang isu kayo, kanang wiki kadlukan ba? Ay kaya ni mo kap, oy. Ikaw na gud na. Ang imong pagka-isu ka, mo'y magdani mo sa kadaugan. Imo na igipangitas mga tao karon kanang isu kayo. Di madog bisag usang krimen. Mga tubang yun, timulagan. Og maog ka na ang umaabot kay Kapitan. Si Kapitan Talia Lahoy-Lahoy! Recorded by X Thunder Gaming. Ako naminaw lang ko silang meeting. Kung unsa gyud tayo mga kalakian ni nila ba, mga nindo trabaki nga apelyido ilang mga konsehal. Unya. Talia. Ililimot ka ha. Kung unsa gyud kinahanglan sa politiko. Ha? Para mo daog yun. Ay, nahibaw na ko anak dong amay, uy. Kanang isog parehas ni Dikong. Ako ng palabuan yung kaisog, kanang iyang war on drugs, ako ng palabuan. Sa palabuan ko taon, unsa may mo habe? Maghimo ko, kuan. Kung kang Presidente Digong, war on drugs, ang ako, drugs on war. Unya, miabot ang yun ang mga adlaw. Miabot ang mga adlaw, milabay na ba? Unya, miabot ang yun ang adlaw nga. Mumpahil na sila sa COC nila. Unya, Kap, mag-unsa ta din sa merkado, Kap. Mangumpra ta? Kasi mangungka, uy, maghinahihin na tagpangampanya. Unya, Kap, wa pa man ang campaign period. Dili ka tamadaot ani ka. Ay, sus, ano ko tawang hadlok man ka. Ang atong mga kontra nagsige na pangampanya. Tinuod ka ka? Mulang, mga maghinahihin sa tag-ato, kay alkansi tag magpauwahita. Mausad no? O sige, Kap. Asa tabang sugod? Oy, Talia. Oh. Bida. Waay, mahayay ni nga to ha. Kasi ba't may pasabot ang way mahayay ba? Oy, mahayay ba? Ubapildi ka. Basi manghagis ka, ubapildi ka. Kinahanglan sports ka ka, di ba? Sus, ako pa. Bantay, bitaw. Sige, aray na ko taplin. Mari, asa naman to sila sa kanot? Si Talihog, ang uba ito mga konsehales. Tuwa sila sa pikas, Maring. Nangampanya po. Ah, mauba? Kinahanglan magpakitang gilas si Kumari para makaingon sila mga dili ko basta-basta nga mupapak na yun. Kinahanglan makita nila kung unsa ko kaisog. Maog yun na, Mari. Angay yun, Mari. Ay, kabala ka. Gibuild up ka na namo. Ay, salamat kay Mari, ha? Dali,
Joy, may hubog. Saan sa kuno? Sa kuno? Ala, natulog, Mari. Yung words na good. Nanghagis. Usay ka na, Mari. Wag okay ba? Bibi, asa man na bigay. Pakit kung wala tang hanap kung sa akong oras pagkasaba. Abusado na da. Di na magsilbi sa akong administrasyon kung ingon anak na. Kisay iso ka! Baong mo na! Huwag ko siya layo! Ala, Mari. Nausaw ko gusto niya, ha? Hayat. Nagilimitado, Mari, oh. Hayati na na. Huwag mas lang magsulti nga nagdarid na binuti. Uy! Mari, mo din higayon na nga magpakita kang gilas, Mari. Kay na, dagan na kayong tao. Asa naman sa di mga pulis? Uy, nga naman pa may nanunga. Ipangtapoy sa sinulog, Mari. Buti. Sige, Mari. Nakaw ato Ing nga na ako. Mudagan na ba ko pagkakapitan. Tingalig magmahay siya. Ing na, Mari. No, ikaw lang, Mari, oy. Uy, Mari. Uy, ikay adto, Mari. Kay timbarat kong tagod. Oo niya, kung siya raman ko. Ikaw, ito ka. Ikay at ba, anak, Mari. Ikay mong kaisog. Mauna ni higayon na, Mari. Ato rin, Mari. Oy, bisa dua ginagawa na. Iso ginagawa na hubog. Yeah, mauna diha. Orbida ni kalakiha. Uy, ano? Ginagawa na. Oy, iso na yung hostage. Buka ng tuwa ng pagkaba taon. Yung hostage ba? Patay. Muabot ng mga pulis. Biraan dito, ana. Bagay hostage! Uy! Bagay yung hostage! Ilan ko ako! Bangas ka nga akong asawa! Talia! Talia, oy! Buhay na ko! Tawa ng buhay na! Talia! Nadari ko na akong asawa taon sa hulong sa iyong mga kauban. Kay siya lagi mudagan pagkakapitan. Tara ko numudaog siya. Probida. Kinahanglan iya itong buhaton. O makaingon ang mga tao nga isog ang ilang kandidato. Pagkakapitan ko no. Para mudaog ko no siya. Iyang gidoon. Noon sa mag-hostage when noon ako asawa. May lang gani kami abot ang mga pulis o bisurinder ang nag-hostage niya. Ang hostage sticker. Pauli ako problema taon. Gusto na ko pandangon ako asawa niyang dagadagan. Pero upadayo magyud siya kiniagi ni kuno siya hostage. Sabi buhato na to. Kamo ba, unsay buhato na ni Bam? Ate Pres, abagi ko niyo bi. Unsa man ko kamay pasultihon? Amay. Lawag, Gulyat. Atong sinder Ate Pres, si Dudong Amay. Amay. Hawak kita sa Amay Ate Pres. Si Dudong Amay taon Ate Pres, nasi ka ng asawa ba nga budugadagan taon o pagka kapitan lagi gulug-ulugan na niya asawa sa mga tao Ate Pres eh. Mao pa. Ang tun nga hostage na hinuon siya kay ingnon mo siya sa mga tao nga yung mauni yung oras ni mo kapitan nga magpaila ka nga isog ka. Duula na nang Kaya hagis ko na. man siya nga iyang labuan ang kaisog ni Duterte. Oh, ting barat ra ba ila ha? Ha? Ting barat. Sa barat. Uy, sa meaning barat. Barato ko ang tanong mga paliton. Di ay. Oh, tanan. Nahala. Gasolina iyang himo barato. Gis lang ang litros. No? Oh, ang litros Lindol, gasolina no. gis lang. Nagkanakan mo pala Balik. second hand, Oh, ana. asa ka. May tabo na. Ito natin, Pres. Unsa ba ako itong ikasulti? Day! Dong, amay. Sagdi lang na, dong. Inikapil diyan mo asawa. Tanggam na na. Tanggam na na. Ana ra, simple kayo na. Sagdi na. Ipakita sa Iya, asawa nga, dyan. oo. Nasuportaran mo siya. Suportaran. Okay, lalis mo yung man. Masa sigurado matsambahan. Oh, total, wag kay pagkuwang sa pagtambal niya. Mauna. Dong, mauna. Ana. Sagdi na. Ay, nigkapil diyan na. Hilak na. Yayay na. Yayay. Oh. Tanggam na na. Guroy nagwangay, matod pang anding Gili Dilmar. Oh, guroy basta doon na yung mga problema, maguroy day guwangay. Mao na diha. Pero wapay siguro lang kung Tagapan. hindi niya maingon nga sunod dagang gyapon ko. Fight ka po ko. Kay dako kay kung kasiguruan Di gyud. tagam ba? Di Oh, tagam. Limang ka ang butante sa ila Ate Pres o sa klibo kapin. Ang butante. Nakakuha ba siya 23. So, tudag gyud mga puruan nga daw siya. 23 sa Oh. butos niya. Di ay pila butandi. Libo kapin. Oh, budao. Layo pa dana. Budao bagay siya. Sila nga 5 ka dagan nimo si Aaron Daon. Bob, usahay kay kasulti mo gabi, usahay ta diabe. Santiago 3, Akra. versikulo 14. Kana. Apan, unsa inyong kasing-kasing anaa ang hilabihang kasina o kahakog, ayaw pagpakasala, batok sa kamatuuran, pinagi sa pagpasigarbo sa imong kaalam. Oo. Ang maong matang sa kaalam, dili langit nun, kung dili kalibutanon. Dili Diyos nun, kung dili yawanon. Aha. Diin, ana ang kasina ug ang pagpaninguha alang sa kagulingong kaayuhan lamang. Ana
usab ang kasamok ug tanang matang sa daotang buhat. So ako rin sa Gulyat tungod kay sa iyang pagpangandak nga makadaog siya mo na iyang mga proyekto nga buhaton mo na iya mga bag-uhon mo na iya man kung giubanan og kanang murag dunay kasina o kanang pagpanghimaraot. Yang ubanan pa og mga ngilad nga mga taras kami ingon siya nga kanang atong kapitan nga nagsinaw lang agtang naaman ko siya kanang naabay sa pagkumpara Gulyat no. Mga hambog sa doon sa mga kaala, mga gibatunan apan dili man gud maayo ang iyang tinguha sa iyang mga plano wa man gud singong nagpaluyo nga kuan ba kunang murag daang hambog unsa ba murag iyang ipamatuod murag iyahang unsay nga niini ipakita nga dunay gyud siya katakos gani ingon siya nga musumpo niyang tanang mga drug on war on drugs. Apan sa dihang dunay na nagkomentado tagbaw mo siya na siya pa na hospital. Siya pa yung hosted sinuos katapusan. Mao nga ko ning gibasa Sir Glenn Pino. Sir Glenn Pino. ang kaning imong ang kanang sinder. Amay di. Sir amay mo ni ako nang gibasa kay mato pa dire ang maong kaala ang matang sa kaalam dili langit nun kundili kalibutanon dili Diyos nun kundili yawanon di na nang kasina ug ang pagpaninguha alang sa kaugalingong kaayuhan lamang. Sige mo nagingon nga muna diyang ninduton tanawa na di sa may nahirumitiduhan ni noon sige may panghambog kayo nung naman na to nga ang gisulti ni Ginoong Hesus na kung gusto ikaw mailhon nga labi kang dako, labi kang taas, labi kang ingon ta may mo mahimo kang number 1 ang pag-alagad sa kadaghanan mo imo pero iya paghisgot tag isang pangalagad pero naa naman gud si mga kuan og sa Tagalog pa binantaan kana bang nana sige Iwalingan daan. Oo, gitreat daan bang. Dili maayo. Himpay naman naman siya, kuan, sir, nga, Amay. Oo, sir, amay, nga gusto gani, magsubay siya sa tarong. Tarong yun. Oo. Nya tawa ron. Di siya mo i-hostage. Kumusta naman ang pagka-hostage diha, ha? Nabot ang pulis, nakuha yung taon. Oo. Pero padayong siya dagan. Oh, in kaso man gani, in kaso man gani madayon ang eleksyon, o kung sa gani kanang paibaw kami diri sa wating padayon diri ha. Oktubre pa may eleksyon, no? Oktubre, layo pa kayo. Oh, kay nini ito mag-record karon pizza 20 sa buwan sa Enero. Nini si Manaha daghan ni congratulate ang mga kapitan sa Tanawan si Barangay Tima, Barangay Captain si Tima Birungan, Gulyat tungod kay nada siya sa top 7 of outstanding barangay captain. Most outstanding? Diba? Ako bisang tawag ko kay Pelesa siya ba number 1 o siya ba kay number 3 unsa. No? Salamat kayo. Og salamat sa mga papadala. Tiya punto naman on. Tunay ko ang puzzle.